Dunay tambag si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte dihang gibisita ang iyang anak na si Acting Vice Mayor Rigo Duterte kisa maoy nagpreside sa sesyon sa 21st Davao City Council kagahapon. Atong sayro ng detalye na ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sa pagbisita ni Congressman Pulong sa iyang anak na si Acting Vice Mayor Rigo Duterte, iyang gitambagan nga dapat hatagan gayud og saktong pagtagad ni Acting Vice Mayor Rigo ang katawhang Davaoenyo. Samtang tutukan matud pa ni Acting Vice Mayor Rigo sa iyang mga programa ang edukasyon, housing, lakip ang easy access sa healthcare. Sorpresang may bisita si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte sa gipahigayong sesyon sa Davao City Council adlong Martes. Ang iyang anak na si Acting Vice Mayor Rigo Duterte II mao'y nagpreside sa sesyon. Buot matud pang sutaon ni Congressman Pulong ang pagpreside ni Acting VM Rigo sa sesyon sa konseho isip baguhan sa posisyon ug sa politika. Kay ang mandato ba sa katawhan sa Davao sa iya overwhelming kayo. So dapat ipakita po niya nga nasa ikaalam sa ingon anak nga trabaho. Tambag niya sa iyang anak. Saktong pagdagad sa katawhan sa mga Davaoenyo. No, na ay mga panginahanglan, ay mga panghitabo dapat makita gid siya kay apil na sa iyang trabaho. Angayan matud pa nga ipakita sa konseho ang ilang katakos ug kaandam sa pagserbisyo sa mga Davaoenyo. Lakip sa tutukan matud pa ni Acting VM Rigo ang sayon nga access sa healthcare, edukasyon, labi na sa mga naglisod ug housing. Tanan na makatabang sa future generations ang gusto na ko buhaton para sa ilaha, para sa ilang kaugmaon. Nagpaabot sab si Kong Pulong ug pagpasalamat sa parayong suporta ug pag-ampo alang sa amahang si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Daghang salamat sa padayon ninyong suporta o sa inyong mga pagpangadji para sa amuang amahan. Labi na karon nga ang iyang health deteriorate na gyud. No, kuan lang. Daghang salamat sa kanunay ninyong pag-ampo para kaniya. Nakatakda mo bisita og balik si Kong Pulong kang FPRRD sa dahig sa sunod bulan kauban ang iyang mga anak. Ako sa ako lang, basig makahila ko makita niya na I don't want anything political. I just want grandson and grandfather bonding. Pwede po mga yung advice law, kay baguhan man ko sa political law. Karon pa ko na acting vice mayor, unsay mong pwede ma-advise. Sara, sa pagbiya ni VP Sara Duterte sa dahig, no, karong adlaw nakatakda mo puli kaniya sa pagbisita kay FPRRD ang common law wife nga si Hanalet Avancenia ug sa Agosto mupuli sab sa pagbisita ang pamilya ni Congressman Pulong Duterte. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.